Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, o Ginoo. Human niini, dihay pangilin sa mga Hudiyo ug miadto si Jesus sa Jerusalem. Didto sa Jerusalem, duol sa ganghaan nga ginganlag Ganghaan sa mga Karnero, may linaw nga gitawag Betsata sa Hebreo. Kining maong linaw may 5 ka pultahan nga gitapangkuhan, diin may daghang mga masakiton nga naghigda, mga buta, mga bakol, mga paralitiko. Ug didto'y tawo nga nasakit sulod na sa 38 ka tuig. Nakita siya ni Jesus nga naghigda didto, ug nasayran ni Jesus nga siya nagmasakiton sa maong gidugayon. Busa gipangutana niya ang tawo, "Gusto ka bang mamaayo?" Ang masakiton mitubag, "Sir, walay makasakwat kanako ngadto sa linaw kun ang tubig makutaw na, og samtang manlimbasog ako sa pag-adto sa linaw, aduna nay lain nga makauna kanako didto." Si Jesus miingon kaniya, "Tindog, dad-a ang imong gihigdaan og lakaw." Og diha-diha naayo siya, og gidala niya ang iyang gihigdaan og milakaw. Nahitabo kini sa adlawng igpapahulay, busa giingnan sa mga Hudiyo ang tawo nga naayo, "Adlawng igpapahulay karon og supak sa atong balaod ang pagdala sa imong gihigdaan." Siya mitubag, "Giingnan ako sa tao nga nag-ayo kanako, 'Dad-a ang imong gihigdaan og lakaw.'" Sila nangutana kaniya, "Kinsay nagsugo kanimo sa pagdala sa imong gihigdaan og sa paglakaw?" Apan ang tao nga naayo wala makaila kun kinsa siya, kay mi pahawa man si Jesus sanglit diha may pundok sa mga tao diadtong dapita. Human kini mahitabo, gikahibalag ni Jesus ang tao didto sa templo ug miingon si Jesus kaniya, "Tanawa, naayo ka na. Ayaw na pagpakasala aron dili ka mahiagom sa labi pang mangilad nga hitabo." Unya milakaw ang tao ug misugilon sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo nga si Jesus di ay maoy nag-ayo kaniya. Tungod niini misugod ang mga Hudiyo paglutos kang Hesus, kay giayo man niya ang tao sa adlawng igpapahulay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, gihulagway unsa ka lapad ug unsa ka abunda ang grasya sa Ginoo, dili matugkad. Nya the more nga mo immerse tas atong kaugalingon sa grasyas Ginoo, the more sad nga mag-anam siya kalawom ug kadako. Mao na nga diri sa unang pagbasa, siging measure hangtod nga di na niya malakaw, maglangoy na siya. Kumusta marong grasya des niyong kinabuhi? Naglakaw pa mo o naglangoy na? Naroy uban kasigig mahay sa Ginoo kay wa na jud kunoy grasya, paita, pulos na lang gyud problema, pulos na lang dimalas. Wa man gud ka mosunod sa Ginoo. Tanawa unsa may gibuhat sa anghel ni Ezekiel. Gipasunod siya, measure ngadto. Kuan siya, sige, lakaw ngadto. Di man ta mo lakaw, ini gyud lakaw ngadto. Di koy. Di ana ra ka diha. Ana ra ka kotob anang taga-kiting ra. Labi na gyud mo atras pa gyud ta inigod padayon nga tog lakaw. Mo atras pa gyud nasamot, wa na jud kay grasya. Kasabot mo ana? Wa man di mo kasabot. Kana bang magsige tag supak-supak sa Ginoo ba? Kana bang di nato sundon ang iyang kabubuton, mag-anam og kauga ang atong kinabuhi? Kay ang sugo sa Ginoo mao nay makapahimo natong sana makasud ta ngadto sa iyang grasya. Muna diri sa atong tubag sa Salmo ningon ang makagagahom nga Dios ania uban kanato. Ang Dios ni Jacob mao ang atong dalangpanan. Kuyog siya nato, pero di siya mamugos nga mukuyog ta niya. Lingi ay mong tupad nga kinsa maroy kuyog nimo. Be. O Ginoo gani wa gyud kay problema. Wa gyud problema. Kana bang wa na gyud kay na naman tanan. Pero naa gani karoy problema, naa karoy kabug-at nga gibati, naa kay kahasol nga gibati nga mura kag maguol, mura kag masuko, pasabot dili Ginoo imong kuyog. Yawa. No, maro man kay nang yawa. Adto man kanya dad-on sa kunuhay sayon nga kinabuhi. Nya dayto padung dayto sa pagkawa giayo. Nalitan wa kay kwarta, ingnon ka siyawa pangutang. Hay may sayon, pangutang o antusan ang pagkaway kwarta. Be, hay may sayon ana. Sayon kayo ang pangutang. Kay karon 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 dayong adlaw madawat man nimo ang solusyon. Pero muingon gani siya, antusa lag mga usa ka buwan ay gyud pangutang. Siya wa na mo koy makaon. Pag-init lag tubig nya moy imna. Nya butangig dahon sa gabon or dahon sa bayabas. Nya mo na siya imna. Kuan na na kana ganing igo na na makapabuhi na na nimo usa ka buwan. Ay lag ay lang gyud og kuan. Uy, di madahon siya ala palit na lag luya. Nya moy kaon-kaona ang luya. Kay kuan man sana tambal man sana ang luya sad. Uy, kalain sa dani. Ana, amo-amo kay imong buhaton, di mangutang ka. Tanawa, inig-abot na sa imong utang daan og bag-o, ngutkot ka sa imong o. Adto di kas Ginoo, Ginoo in taon. Makabayad ako sa akong utang iyong Ginoo. Nato ana, sugod na. Unya, og di gyud kabayad, Ginoo pay basulot. Wa ka kakita, Lord, kalisod na ni akong kahimtang. Kalisod na iyong Ginoo. Ikaw ra jud naglisod-lisod nimo. Katong sa kada nako misyor ni sunod pa lang unta kaato, galangoy na unta karos grasya. Oh, inigingos Ginoo nako, baligyag slat. Ah, baligyag slat. Wa may halin, Lord, padayon lag baligya. Oh, tanawa, di ba? Maglangoy gitas grasya. Na magi mo palit. Kanang uban di mo palit, awa na. Uga na kay nagkinabuhi. Mao bitang wa mo palit kay ang iyang hunahuna wa siya kwarta. Pero kusog kaayo ditong patad anang swertres. Kusog pag yung kaayo magsigig panguan, pamalit anang bag-ong mga gadgets, na pa, pangusab anang ilang mga naong, malit anang bag-o mga igsusulob. Nya wa kunoy kwarta. Nya ang pagpalit og 500 nga pesos nga slot nga SBF dag, di gyud mo palit. Abot na lag usa ka buwan, di gyud mo palit. Pwede ra man ka mo palit ka usa-usa ka semana. Labaw na nang atong God's protection sa atong usa healing and joy para sa atong pista kay tagkuan ra na tag 100 bisag kada adlaw pa kapalit, pero wa gyud ikapalit. Mo na ang measurement sa Ginoo. Sundan ni, di ba, monindot imong kinabuhi. Mo nang pag-ingon ni Hesus diri sa atong ebanghelyo, niingon man ang tao, di mada sir eh, di jud ko kaabot didto sa linaw, mukutaw ng tubig, di ko kalakaw, wa sa imo sakwat nako. Kana bang ang iyang hunahuna ba kanang Nagsalig siya sa mga kalibutanong pamaagi. Nya niingon dayon ang Ginoo, 38 naman ka katuig nga masakiton, nya imo man gining giantos, nangandoy man gyud kag kaayuhan. Kana ba mura bag ning utong siya ba? Ni antos siya 38 katuig. Sinan ka nang paralyze ka 38 katuig? Kana si Brad Rocco pila na nakatuig na paralyze? Ha? Ay, ipasa ninyo. Ay, bana-bana ba? Kamo ko dinhi mo, inaa dinhi. Di man kuno naingon ana si Brad Rocco sa una. Siguro pila? Mga 20? 20 years. Nya nakita na to si Brad Rocco diya, okay ra gid niya. Basta na alay kulapo, ana, daog ng kinabuhi. Kamo kuno'y lingkod diha tibok adlaw, nya higda pa ng siminto. Usahay tabunan lag sako kay tungod anang iyang mahigda o nya muuan, gilangaw na intaw si Brad Rocco. Kafe, katulo na kuno siya palit og lungon parang Brad Rocco, pero antos lang Brad Rocco diha. Ana, o tanawa karon, abot yung panahon anay balay si Brad Rocco, napay CR, napay asa na, katre. Pay tubig, hastang hapsaya nagnaong Brad Rocco, kada adlaw namligo. O na diri way ligo. Hangyo paghayhayan, butanganan sa plato, butanganan sa napay altar, napag electric pan, ngayo pag radyo FM AM. Di mo agwantas Brad Rocco diri nas Luyoy, muli mo lingkod lang siya diri kadiyot, pag human balik siya didto. Ngano man? Oh, anak gyud ka anang perting inita, di ay electric pan, ligid-ligid pa ka. Nya mga butrang mga pagkaon, ana. Gusto kag tambal ay tambal. Gusto kag chicks na ay chicks, ana. Awa de nagyapon. Kanabang antosa ba kanang antosa ba makakita jud ka og grasya. Mao ta na dinhi, di man ta magdali, wa man sa ta ma-stress. Maligya tag slat, ana. Hinay-hinay. Moabot yung panahon nga mahurot ra kini siya. Nya ikahurot na, ana nasad kita na sad ta og bag-ong structure. Sige na sad, nahinay. Pero ang resulta matod pa dire dili gyud malarag, matod pa sa Salmo ba, dili malarag ang iyang dahon, magpabilin kini. Oh, Salmo ba to o sa first reading? Ang kahoy nga gitanom diha sa daplin aning maong suba, kanunay mabungahon, dili siya malarag ang dahon, di muhunong pagpamunga, kay naa man gid siya sa suba. Ingon ana ang kanindot kun kuyog nato ang Ginoo sa atong kinabuhi. Ang nakaapan lang karong panahona kay murag layo na kita sa Ginoo. Ngano man ang mahitabo sad God kun mosunod kita ni Kristo, sama aning nahitabo niya karon dinhi, ang gahom ni Kristo way hunong, sige gyud. Gaawas ang iyang gahom. Ang 38 ka tuig nga paralyze, sigig pangandoy matuslod siya sa tubig. Kapoy kayong iyang gihuna-huna, mamugos pa siya adto, pero pag abot ay ni Kristo, kausara siya giingnan Kristo, tindog niya, pasana ng imong gihigdaan. Wa na, human na. Kay ngano man grabe ang gahom ni Kristo mga igsoon. Pero tanawa, kung sa gidangatan, pagkahibaos mga Hudiyo, mga leaders, nga si Kristo di ay mo'y nag-ayo sa masakiton ug nagsugo niya pagpasan sa iyang gihigdaan sa adlaw ang igpapahulay, nagsugo dayon sila pagpangitag paagi, paglutos ug pagpatay ni Hesus. Dinhi man gud kalibutan, mailad ta. Kung mosunod tas Ginoo, ano bang mosunod tas Ginoo ba? Unya atong buhaton ang iyang kabubuton. Nindot ang atong bation, pero dili nindutan ang kalibutan. Masuko. Mao ginay mahitabo, masuko. Nya ini kasuko na atakihon ka. Sakitan man sad ta inig atake sa mga kalibutanon. Muna usahay mo give up ta, ta para way gubot, give up. Hunonga na lang na. Hunonga na lang. Mao na. Kamo. Musunod ka sa kalibutan, di jud ka magpak oh, kalibutan, musunod ka sa Ginoo, nga di jud ka maningil anang utang. Way masuko nimo. Ha? Kana bang di jud ka maningil anang utang ba? Way masuko. Oy, kung asawa ka ang imong bana magyaw-yaw. Kung ikaw usa ka ginikanan, ang imong anak magyaw-yaw. Kung anak sad ka, nya di jud ka mo ningil utang, yaw-yawan sa kas imong ginikanan. Ha? Di ka maningil, kami gani diri galisod nami, nya kana mga tawhana, hayahay ana, di mo bayad sa utang, ikiha na mga buang-buang mo. Ayaw lang ma. Ayaw lang. Ma, ya, ikaw, hay may imong palabihon, kana sila o kami. Ana na mo na. Oh, kana ding asawa nga di gyud masukos bana bisag nangabit. Wa day magyaw-yaw ana. Kana bang imo ra gyung pasayloon bisag nangabit imong bana, hastang kabit imong higugmaon, way magyaw-yaw nimo. Na ay daghan oy, libakon ka, ingno ka na, na buang-buang dakway. Nalibog ka tingali na eh. Mura mo nagbugo man ka ana. Sam ka na siya, anaon, danghag, tanga, anaon. Luko-luko, matod pa sa mga Tagalog. Nanon di gutaon ka masuko anang gibuhat sa imo, badlunga na eh. Ah, daghang magyaw-yaw nimo ana. Labi na gyud mosunod ka anang gisultis Ginoo nga isulti ang kamatuoran. Kana gyung tinuod gyud ba? Sulti. Basta ang daghanang magyaw-yaw. Ay kana be. Lingay mong tupad. Ing na di ka masuko og sultihan kag tinuod. Di mo masuko kanang sultihan mog tinuod nga kanang imong kilay nipis na gyud kay na. Mo na kay masuko man ka imong badlisan aron matabunan ang kamatuoran. Di ka masuko nga kanang imong buhok ubano naman gid na kay tiguang naman ka. Mao nang imong kolor-koloran aron mura kag batan-on, tiguang na ka eh. Lisod na kaglakaw. Ika, sakita sa daan na pa diri, ikaw manginsulto man ka. Ana, sakit. Pero ang kamatuoran maosay maghatag nato kagawasan. Oh, na siya. Ako bitaw sultihan ko kuan kana gyung sakit-sakit nga kamatuoran. Bugo man ka pa diri, ana. Na kadaghan naman ko naka kuan ana, kabati. I-post pa sa social media. Ay tan-aw nako, sakit sa da, pero this cannot change my love for you. Ah, na, luag na yon. Luag na yon. Hingwarta man ka pader. Sige man lang kagwali di ang kwarta. Wa jud kay humili nga di na nimo iapil ang slot. Siging pangwarta. Parihara mo anang tanan dihang mga magsasangyaw ka ng mga pastors o mga pari, mga hingwarta. Ana na, gipost ko na sa social media. Ana, inigbasa nako. Ako, walang ka mahibaw, giunsa nako paggamit ning mga slots. Walang ka kahibaw nga ako di ay sige sa kog palit og slots. Nagtuo kag nagsige lang kog sangyaw para kamoy akong papaliton. Ako di sa ko kapanghambog pero ubay-ubay sa kog mapalit eh. Sunan ka nang dili mo mino sa napo ka slots akong paliton kada semana. Eh, kinsa man ninyo dinhi maka challenge-challenge so, kinsa man ninyo ana be nga magsigig palit og slot kada semana. Okay. Challenge ta mo. Wa ko moingon sa noon nga parihasi gyud nga napo gyud ka slots. Usahay sa lima ra man siya akong mapalit, labi nagminus ang kita sa dupa-dupa. Gamay ra sad akong mapalit. Pero madako-dako sa na sa mataghapan, madako-dako sang kita, moabot sa napo, sa moabot pagig 20 ka slots. Ang akong point is pasakitan kita sa kalibutan aron ta mo undang, pero ayaw undang padayon kanang pagsukod sa anghel ngadto pasabot, sige padayon pa inka Mura magkapoy na, tagahawak na manilisod ba ya ilakaw ng tagahawak ang tubig. Nya, punan pag yung 500 meters. Lisod oy. Pero ayaw ka balaka kay diha niya ng imong kalisdanan, anha nimo makit-i ang baha sa grasya nga mura na kag maglangoy. Unsa man ang taong maglangoy? Kasuway na moglangoy? Ah, sige, di ba malunod gyud mo? Og manggahi ka ba kanang gusto ka mulakaw? Ang langoy lahi sa lakaw. Ang langoy igo ra kang mopaundayag sa tubig. Mas relax ang paglangoy kaysa lakaw. Pasabot, magkalawom ang imong spirituality, magkalawom ang imong relasyon sa Ginoo, mag-anam jud kag ka-relax. Ito. Di ba mumutuo? Pero mag-anam kag supak sa Ginoo, sige kang supak sa Ginoo, mag-anam ginagkabati, kabugat ang imong kinabuhi. Mao na sunod tas Ginoo. Kamong mga nakabati diha, labi na mong mga online parishioners, daghan ra ba ninyo nag-stress na, apil na sa ning nanambong ron. Sunod sa Ginoo, ayaw pagsupak-supak. Kung naa kay problema, pangutan ang Ginoo unsaon ni pagsulbad. Kita bitaw karon do naman tay problema dire, labi na diha ang atong yuta diha. No, na maroy bag-ong development, di pala nako isulti, pero sakit-sakit ba ya sad bugat-bugat, pero niingon ko, ay sus, Ginoo buot ani. Ana, sa Ginoo ni tanan nya, dili ni nato balihon, ningon ani, ay Ginoo unsay na mao'y buhaton nya. Dad-on raman kita sa Ginoo, relax ra kayo kay dad-on raman tas Ginoo sa pamaagi. Mao na atong iampo na unta kitang tanan dili unta tagiyahan sa kalibutan, labi na gid anang kwarta. Dili unta kwarta ang mag-guide nato unsaon pag-atubang ang atong mga sitwasyon sa kinabuhi, kung dili ang Ginoo, ang grasyas Ginoo, aron masulbad ang atong problema, unya malipayon pagyud ta, nya duna pagyoy kabalaan sa kinabuhi.